Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Malasap kaninyo. Ining lain na sab nga adlaw nga Domingo sa atong panagtigom sa atong mga pag-ampo ngadto sa atong langitnon nga Amahan. Uban na nato sa atong mga pagpasalamat sa mga gasya nga nadawat. Usab atong apil sa pag-ampo sila nga nagpaampo kanato. Uban sa mga pag-ampo o intensyon sa mga kauban natong pari sa parokya, Monsieur Joseph Tan, Father Benji Herrera, Father Loy Romero, o si Monsieur Renren Beltran, atong ipadangat atong mga pagsimba pagdaig pangadto sa atong langitnong Amahan. Aron may mo kita nga takos sa pagsalmot ning santos nga panagtigom, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kalihanon ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, danon ta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kanais sa iyong mga tao, dinisayuta, Pinoong Diyos ng itong hari. Diyos Ama, magkagagahong sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, naganahi kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Pinoong Jesu-Cristo, bugtong anak sa Amahan. Pinoong Diyos, Kordero sa Diyos na nagawantang sa sala sa kalimutan. Anuy kami.
Espiritu Santo, ihahap sa himaya, satu sama Magampo kita. O Dios nga gamhanan, puna nga mong kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan, dugangi nga mong pagtug sa imong way puwas nga pagamuma, bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo, kiniamong gipangayo, pinagi sa mga Hesus Kristo imong anak, nga buyog man kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Sirak. Anak, pagpaubos diha sa tanan. Pagpaubos diha sa tanan mong buhaton. Ug ang mga tao malipay niini, labaw pa kaysa mga gasa. Sa magkadako ikang tao, kinahanglan nga labi kang magpaubos. Unya, ang Ginoo mahimuot kanimo. Ang gahom sa Ginoo dako, ug mapasidunggan siya kanila nga mga mapaubsanon. Walay sulbad alang sa mga problema nga ilahas sa mga tao nga mapahitason. Ang kadautan migamot na diha kanila. Ang makinaadmanon nga mga tao makakaton gikan sa mga sanglitanan ug mga pasumbingay. Mamati sila pag-ayo, kay buot man sila makakaton. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Diyos, sa imong kaayo, imong gibuhatag, puloy-anan ang kapos. Sa imong kaayo, imong gibuhatag, puloy-anan ang kapos. O Diyos, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang kapos. Ang matarong nagasadya,
ug nagalakaw sa kalipay at tubangan sa Dios. Nalipay sila ug nagasadya, awiti ang Dios, awitik pagday ang iyang ngalan, ang iyang ngalan, mao ang Ginoo. Ang amahan sa mga ilo, ug tigpanalipod sa mga palo. Mao ang Dios, diha sayang balaang puloy anan. Ang Dios nagahatag ug puloy anan sa mga biniyaan. Kipagula niya ang mga binilanggo ngadto sa kawasan. O Diyos, imong gihatagag daghang ulan, ang imong kapili. Imong giuli ang yuta, diha nga kini nahimong arol. Ang imong mga panon sa kahayupan, nagapuyo niini. Sa imong kayo, Diyos, gitagan mo kini, alang sa mga kapos. O Diyos, Gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Kay wala ka mumuduol sa usa ka butang nga mahikap ninyo sa nagilaab nga kalayo didto sa bukid sa Sinai, sa kangitngit, sa kangiob ug sa bagyo, sa lanog sa trompeta ug sa usa ka tingog, sama sa gibuhat sa mga Israelita. Sa pagkadungog sa mga Israelita sa maong tingog, nangalyupo sila sa Dios nga mohunong naunta ang maong tingog. Hinunua ang giduol ninyo, mao ang bukid sa Sion ug ang syudad sa buhing Dios, ang langitnong Jerusalem, uban sa lilibo ka mga anghel niini. Miduol kamo sa malipayong panagtigom sa mga kamagulangang anak kansang mga ngalan na hisulat didto sa langit. Miduol kamo sa Dios ang maghuhukom sa tanang tao ug sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Miduol kamo kang Hesus nga maoy tigpataliwala sa bag-ong kasabutan ug ngadto sa gisablig nga dugo nga nagpaila sa mas maayong mga butang kaysa dugo ni Abel. Ang pulong sa Ginoo. salamat sa Diyos.
Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang pariseo aron mukaon ug ang mga tao naniid pag-ayo kaniya. Namatikdan ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Busa iyang gisulti kining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo pagtambong sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan, kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang importante kay kanimo, ug ang nagdapit kaninyong duha, muduol ug muingon kanimo, siya'y palingkura diha. Unya maulawan ka ug mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Hinunua, kung dapiton ka, agtulingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo muduol ug muingon, higala, balhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon niini, kapasidunggan ka at ubangan sa tanang dinapit, kay kantong magpataas, ipaubos, ug ang magpaubos, ipataas. Unya miingon si Jesus sa nagdapit kaniya, kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala, o ang imong mga igsuon, o ang imong mga paryente, o ang mga dato mong mga silingan, kay sila mo balos pagdapit kanimo, ug sa ingon niini, ikaw hibaslan sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka, maoy dapita ang mga kabos, ang mga bakol, ang mga piang, ug ang mga buta, ug mabulahan ka, kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan kara sa Dios, inigkabanhaw sa mga matarong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa tuan nga pipila na ka Domingo nga gisugdan ang atong alas 8 sa buntag mo'y atong gihimo nga pro popolo mass diin makita ninyo no nga concelebrated mass na ami ang inyong mga pari. Labi na gyud niini karon nga dapita pa tungura sa amo ang pagserbisyo sa parokya nga nagsugod pa mi us kabuwan no. August 5 minaabot nya wa pa ya mahuban ang August sa mo na nga nagpabilin pa mi nagpa-ila-ila ninyo no nagpaila pa mi no si Mr. Joseph Tan, si Father Benji Herrera, si Father Loy Romero ug si Mr. Renren Beltran nga naay mga gimbuhaton karon mangwa siya ka apil sa concelebrated mass. So apil aning atong ma-intention ini nga misa, please include to pray for us. Kaming inyong mga kaparian, ha? Yampo mi ninyo ha, dili lalim, magsugod, no? Mo na nga kabantay mo nga napagani na maapil pag nas announcement unya, no. Padayon pa ta sa tong second collection, no, para sa mga paapasunon pa, buhatunon pa, dangan pa ang ayan nga apson para sa ato mga gimbuhaton sa parokya. Palihog tabangi mi ninyo, no? Dili lalim kining maong pagsugod na pod, lain na pong sinugdanan namong mga pari. So include to pray for us, that's the best part, and support us in whatever ways nga makatabang nga paspas ang atong transition labi na gyud ning among pagsugod sa parokya.
Gani, timailhan nga wa pagyud kayo ang pagsugod nagpadayon pa ang mong transition kaysa misa sa alas 8, puli-puli man mi. Wa pa gani may matuyok, no? Kay ako, niya wa pa si Father Benji Herrera sa sunod, niya si Father Loy, no? Ingana pa ka, we are on the maiden stage sa among journey diri sa parokya. Kung tanaw ninyo sa ato karon nga gibasa, no? Ang pagbasa simple kaayo direkta nga painumdom. Ang unang pagbasa from the book of Sirach nga naingon nga pagpabiling mapaubsanon. Ay, mao gihapon nga pagpaubsanon, ayaw pagkamapahitason. Panmauni ang paagi ni Kristo nga angay natong tamdan kay iyahan ang i-concretize nga usahay nga usar bitoy usahay mingon ta nga akaybaw na kuno ni ana. Daan ra kong nakahibaw ni ana. Kay kini si Kristo karon sa Ebanghelyo giimbitar sa usa ka Parisiyo. Ang mga Parisiyo batid no gingarian sa Dios, daghan kayo paghulagway si Kristo. Yang hulagway pinagig wedding banquet. So ang wedding banquet konkreto man dali nimong matugad kay halos tanan nakasinati man og wedding banquet. So concrete. Yang hulagway og the mustard seed. O mustard seed kaila ang mga Hudiyo kung si mustard seed. So lahi ang general principle, lahi ang mingon lang ka information, knowledge to concrete action. Mas dali ang pag-bridge. Mao ni ang gipahinumdum ni Kristo, no? Pagka mapaubsanon, dili pagka magpahitason, yang gigamit ang usa ka istorya, usa ka sambingay sa usa ka kumbira nga giingon sa Ebanghelyo nga dapiton ka, pilia ang dapit nga ubos, kay kung mupili ka sa dapit nga pisinudunggan, basig pabalhinon ka. Di ba mas klaro ang mensahe nga pagka mapaubsanon, pagka ayaw pagka mapahitason. Ato na ipahinumdum kay dili lang sa kana nga mensahe, kundi sa daghang mensahe sa simbahan. Di ba, usahay kutob lang na sa gitawag na itong intellectualization. Ano kung kahibalo? Ingon ra bata, dugay na kay kuana, oy, charity, 20 na may katuig, hinimo anang karitas. Master na. Kung abot dito, mga saba ra di ay, kalisod sa rana, oy. No? Master na, nitubo na ang tataan mo. No? Ang kana ba nga ito ingon ba nga, usay, narata, inigingon, Father, sister, brother, pwede ka mo hatag na mo kanang speaker ka na mo, speaker. Unsa may topic? Charity. Moingon, padayon ta, pilam na ka minutos, 30 minutos, uska oras, uska adlaw, kay akong pangandaman, my bright kita, oy! Ba't sa-asal na ta, betaron ta? Charity topic, kasayon. Paniguli na to sa tuwa usahay, di kita kahatag sa hustong sweldo sa itong katabang o unsaon na. Wala gani kakahatag sa hustong maayong pagkaon sa imong driver. Mas labi pagpagkaon ng iro kaysa katabang. Nya wadto ka sa lain, you speak about charity. Lisod, no? Lisod ang pag-bridge. Much, again, of our faith is muungot ta sa intellectualization. Sometimes you are thinkers of faith, not doers of faith. Thinkers, not doers. Apan klaro man kay si Kristo, God, feed the hungry, clothe the naked, take care of the sick, visit those in prison, doers of the faith. Di ba? Ningon ba rin si Kristo day, think of the hungry. Imagine the naked, bridge the gap. Nga mingon ta nga, concrete action. Dili na siya dali. Ako, 20 na katuig pa kapari. Di lang kumisgot sa uban na ito. Isupila na katuig. But ako 20 katuig. Mapangutanaan kita. Ano yung usahay pa mga products. Di lang tayo mahimo example na gawa sa simbahan. Dili lang sa itong mga kauban. Nga maingon dahil nga, Pader, unsay mo ikasulti anang kuan, Pader? Ang Ginoo namatay. Kulbaan ko, anong gipangutana mo ko na ang Ginoo namatay? Ko na usab di ay, no?
Ingko karon so ang Ginoo namatay sa cross. Pader, unsay man barugana na ang Ginoo namatay wa. Ko nga tempa ngano man ang utana ko Kristiyano ka? Kristiyano pader God kuan man gani ko sakop ang ko gani ani nga pundok amo ba? Yan ang utana mga Ginoo namatay. Pader lisod mo na ingon God ang Ginoo namatay. Kay kung nag Ginoo namatay pader, di mo na mamatay ang Ginoo kay He is God. He is God. He has the fullness of life. He is perfect. When He dies, that is contradiction to His being God, to His nature. God cannot die. If He dies, He ceases to be God. Kaya nga ano ba? No. It makes sense. Diba? Mara siya bito, no? Mamatay ang Ginoo. Di na siya Ginoo. Mamatay man. Ni anak na pag-goya, kung gitubagoin ko nga tempa ka ng glisod ko, ano murag absent siguro ko anak pag-discuss na mo. Di ko katubag anak. Apa na mga tana ko nimo? Unsa kay rason nganong ang Ginoo gilansang sa krus na magitay pagtulunan na nasimbahan namatay sa krus. Unsay may mensahe ana? Kay baw siguro ka kay may kay ka mo hisgot sa ang mensahe na pader gugma sa Dios. Ang Ginoo nahigugma kanato. Mao ba? Ingko diha na siguro ato ang diha na siguro ta maningkamot sa kidi ko katubag ana imong namatay bagwa. Apan sa hagit sa paghigugma, kanay atong dalion, unyan lang tamang lalis anang namatay ugwa kay di mo to sinabot, basin nung maglalis ta ana, maglantugi. Apan kaning gugma, ang dugay mo buhat, mura ba ni kusog manaway? Dili day tinuod. Nga kanang maingon nga labi na sa simbahan, parokya na batian ang pagkada. Kay imong kaskas, imong plano, ikaw buhat, imong gasto. Uy, kakapoy, ana. Muna nga, may ning manaway rata. Nindot ning manaway rata, kaya na sa kilid. Uy, gasto. No. Lisod ang action. My friends, we should be doers of faith, not thinkers of faith. We have much of those thinkers of the faith. Bridge the gap between intellectualization and action. Ato siguro na siyang tanawon. Tapuson ako akong pagpaambit ni ini. Sa theology, sa seminaryo, nami subject nga Trinity. Kaya ba umata Trinity? One God in three persons. Di ba? One God in three persons. Laliman ka ana, sayon ra ana, one God in three persons. Niya ang among subject ana dito sa eskwelahan sa theology. Usa ka semester, one God in three persons. No, sayonon lang ninyo gisgot ng one God in three persons. Kami usa ka semester. No. Karon pag eskwela na mo ana, no, giniagi mi tanan, no. Ako ang maestro ningon dayon nga finals na si Monsignor Father Hinete, Manny Hinete. Exam na mo Trinity. Grabe na kung memorize. Daghang i-memorize. Daghang mga tunan. Pagkabuta sa exam. Finals. Oral exam. Dili written. Oral. Pangutana din si Father Manny. Jo. Ingon siya, Jo. Kung itudlo nimo ang Trinity, one God in three persons, sa mga mananagat ug sa mga mag-uuma nga wa ka eskwela, wa kasod, wa katungtong elementary, mananagat, mag-uuma, pobre kaayo. Unsaon nimo pagtudlo ang one God in three persons? Nakaingon ko, grabe na to, wa taytog tinuon memorize ang pangutana, unsa pagtudlo ang mananagat ug ang mag-uuma? Nagkalisod ko, kay lahi mo akong gipang-memorize. Diingon dayon siya, saan pagtudlo? Di man ka pwede mo ingon, 1 times 1 times 1 equals 1. Kay, may eskwela. Nakahuna-una ra po ko. Ingko, Father Manny, inganayon ako pagtudlo. Giunsa na ako pagdawat po ng one God in three persons when I was a kid. Tuon ako pag-istorya sa mga mananagat o mag-uuma nga way eskwela. Ingon siya, unsa man. Ingko, ako, nagtubo ko sa probinsya, akong mama, papa, trabahante sa munisipyo. Ako ang mama, midwife. Akong papa, postman, letter carrier. Wala may letter carrier, no? Email naman. No? So,
Adto mi sa adto sa mga magpapa sa munisipyo trabahoan, kami taon ibili na sa kung lula o akong manghod duha ra may magsuon. Wa mo na mauso kung naiyaya dito sa probinsya, ano ipamilin ra man yung mga bata, no? Ibilin mo sa kong lula. Unya, balay sa kong lula, tiguwang na akong lula 80 plus, namatay ganito siya 99, wa gyud siya nakaabot og 100. Bilin mi didto nya na akong antipod retired teacher. So, bilin mi akong manghod ug ako. Unya akong lula buta, di kita. Di buta. Ini abot dito bilin mi wa gilain to pangutana akong lula kada adlaw, balik-balik. Pila Dios, usa. Pila ka personas, tulo. O balik kada adlaw gina. Nga ang Dios kuno usa, ang personas tulo. No, di ako nakakuha sa akong lula. Ya mo boss-baos po may ato akong lula pod, amo pong binuangan sa akong manghod. Di mi kita buta. Nya mingon mi siya nga. Mingon mi sa tagaan sa kwarta, mingon siya, pila ni? Kana la 20. Kani pila? 100 na la. Usay among balihon, ang 20 amo inog 100, ang 100 amo inog 20. Pero natagami. Kaya ingon man siya, o inyuhanan ng 100, ako ning 20. No? Ingon na, lula ka mong gihatagon, oy. Kami tao natagam, kaya giilad po na mong binuangan ba? One God in three persons in that experience. Muna nakaingon ko, mauna kong itudlo sa mananagat, mag-uuma nga way eskwela. Why it is easy for me to believe in a one God in three persons, the God of love? Why is it quick for me to believe in a God of love? Because it is an experience for me. The person who says to me, God loves you, there is a one God in three persons, and this God died for you. I believe that. Why? Because this one messenger, I believe, loves me. It is an experience of love. It's quick for me to understand one God in three persons, not because I think, not of intellectualization, but because of the experience of love. Sa itong pagpaday nga Santos Kamisa, sa itong mga pag-ampo nga ito sa langit nun nga amahan, ato ng pangayon nga gasa gikan sa Dios. Isip kita nga mga matuon. It has bridged the gap between intellectualization towards concrete action. Mao nagigamit ni Kristo. Pagpamayubsanon, ayaw pagpataas, o giyang gigamit ang konkrito nga kahimtang, sambingay, aron nga kini masabtan. Ato nang tanawon, kami nga mga bago pas parokya, inyo mga pari, pariharagod na nga mangutana na mo, Father, asa ka na-assign Santo Rosario? Si Monsignor Tan, ipangutana niya na siya mga higala. Dagan mo siya mga friends nga wala ang taong katuod kaayo. Kaibaw ka sa Santo Rosario? Nga maglisod og tuod asa ba? Asa ang Santo Rosario, Monsignor? Kita, kay puro man ta aning street. Mo kabantay na, mo ning ang mapa na to, di ka tigo mo basa. Kinigay mo no Pilays, di mo kasabot ana, Pidil Rosario Extension, Iscario, di kasabot. Ang ato ang mga marker, mo na ingnong mo syurtan. Kung maadto mo moagi dito dapit sa may, kuhan dito na parian, na nadihay mga dibulto. O, di ba? Anaon mo na to, police station. Nya, liko mo diha. Nigliko ninyo na, tumpok mo si UB. Nabot si UB, liko mo sa tuo, kay one way raman na, then mo left turn mo, yan nananadihay, Merkado. Unya, sunod, unahan kamay, San Carlos, isang likod sa San Carlos. Nag-abot ninyo sa unahan, makakita mo og pusikat. No. Mo right turn mo, asa ang pusikat. No. Unya, mauna din na Santo Rosario. Tanaw mo, makatawa mo, no? Unsa din na ang pusikat? Wala yung may kahibaw. No. Pusikat, mo landmark para sa Santo Rosario. Di ba? It sounds funny, but that is how it is in real situation. It's a challenge. Lisod when you concretize the faith. Lisod.
Let us break the back. Let us bridge the gap. Do not be just thinkers of the faith. Be doers of faith. Atong ipaday nga atong pagtuo tanan, nagato kami sa Dios nga Amahan magkagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanan nga makita ug dili makita. Nagato kami sa Ginoo, sa Kristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak suman sa pay katuigan, Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usad kina iya samahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tod kanato mga tao galang sa tong kaluwasan, may kanaaw siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas ka ni Maria nga ulay, nahimong tao. Tod kanato, gilansa sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya na matayo gilubong. Sa katulong adlaw na banaw siya, aron matuman ang kasulatan, bisaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siyang may mayaw na paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ang iyang gingharian, walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo. Ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa mahan ug sanak. Dungan sa mahan ug sanak. Gisimba. Nagato kami sa usa Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagkaila kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanaw sa minatay, sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Pagampo sa katawan. Nagatigom kita agig pagtuman sa sugos sa Dios, sa pagpangitag bagong mga paagi sa pagkadiskubre sa iyang kabubuton, dinhi sa tong kinabuhi. Muingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Ginoo, dungga ang mga pagampo. Ngang Espiritu sa Dios, maghimo sa simbahan, isip probitanong tingog ngadto sa kalibutan, diha sa iyang kanunayng pagtuboy sa mga mithi sa Ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pagampo. Nga ang mas adunahang mga nasod, muhunong sa ilang hinakog nga mga interes, hinuon bagkaton sila sa pagpaambit sa ilang bahandi ngadto sa mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pagampo. Nga sila nagibihag o nabilanggo sa dili makiangayong paagi, magpabiling ligon sa ilang paglaom aron makabaton sila sa ilang kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pagampo. Nga ang mga masakiton ug nanag-antos, mga idaran, mga nahingawa ug mahadlukon ug sila nga naginusara, makasinati sa walay sukod nga gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pagampo. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pagampo. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa kalipay ug sa kalinaong tunay didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pagampo. Mapangurong Dios, nagahiyo kami nga imong dunggon ng among mga pagampo. Itugot nga mahimo kaming sud kanimo matag-adlaw. Kinimong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Salamatan ka, Aron, among Diyos, kay ginasaan mo kami ng Kristo Jesus.
Mamagapudya sa usawain, diin sa kadagat, sa mga ubas, sa ngayon, maghihimo. Nagalamuhay sa trigo, nagalamuhay sa trigo, sa pirasong pan ng iyong daigod ng Diyos, daigod ng Diyos, daigod ng Diyos sa kahapon, daigod ng Diyos, daigod ng Diyos, daigod ng Diyos, daigod ng Diyos sa kahapon, daigod ng Diyos. Magsun pagampo kamaro ng ako o ginyong sakripisyo. Dawaton to sa Dios kamahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamo, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa itong kapuslanan sa libog niyang santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw gugma himo kini nga mong halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusan namo kanimo kini mong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Manausab ka Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matang. Santos kamahan, Diyos nga tunay makagahom sa tanan. Ang matarong gayud nga magmapasalamaton kami kanimo, kanunay sa tanang dapit. Kaysa dakong kaloy, gigugma mo gayud ang kalibutan. Sengon imong gipadala, nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo, imong hawa sa sala, aron imong gigugmaon dinhi kanamo, kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusikan namo ang imong mga gasa sa grasya, pinagi sa mong pagsukol, apan nahiuli kini kanamo, pinagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa mga imaya, duyog silang walay hunong nga pag-aawit. Santos gid ikaw ginawang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos naning mga gasa. Mahimo kini alang kanamo lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa papasakit siyang kagalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas. Mihatag dinhi ngadto siyang mga tinunan og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa mampagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. May hatag niini ngadto siyang mga tinunan og miingon. Dawata kini. Panginom kamo nga tanan, gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo, sa bago og tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon na pagkabanaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, naningpan sa kinabuhi kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay, imo kaming giisip nga ngayon nga mga tubang, ug mo alagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas, ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Santo Papa, ni Jose among tagdumala sa mga reliyoso ug alang sa tanang mga kabarihan. Hinumli mo yusab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua nga kaming maangayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog gimaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa langito nato ang Amahan, ginamit ang mga pulong, gitudlo ka nato sa manunobos. Sa among mga
Ngayon kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan, at tagi kami sa kalinaw nining panahuna, tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Ginoo Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw bilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuto na tagi kami, sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Pagitatang timaan, kita managsuon, panagdait, peace be with you. Peace, kalinaw. Kini mong kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulang kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, di ako ang ngayon nga mukalawan kanimo, apan ipamulong mo lamang o mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagato ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marikas sa akong kasing-kasing sa paaging spiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga ako may mulag kanimo. Amen. Sa
Magampo kita. O Ginoo, gibago mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Magligon unta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma aron magalagad kami diha sa mga kaigsuonan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Malingkod una sa pipila lang kay pahibalo, no. Sa una, padayon natong gihimo ning second collection sa kung gikaingon sa unahan nga natay mga gibuhaton pa aron mapaspas, no. Ingani kining sitwasyon namo mga pari bag-o na mo sa parokya, na mga ayuhonon, na mga tarungonon, nya kana siya kay kun sa physical nga side gastuanan gid siya, no. Mo na nangay mi sa inyong tabang ha. Please help us kay bag-o mi sa parokya nangay mi sa inyong panabang. Kadua, atong gipangandaman yung piyesta nato, dako na atong gitan-aw man nato ning piyesta kaning pagsaulog sa Nativity of the Blessed Virgin Mary, the birth of the Blessed Virgin Mary. So sa September 7 palang daan, aduna natay himuon nga prosesyon nga diocesan, no? Meaning sa kinatubukan sa simbahan adto magsugod sa may capital nga provincial capital area, kanang puente nga area diha dapita tanan panaog, magsugod sa 3:30 sa kadlawon. This is September 7. It's a Sunday, Domingo ni. Unya naatay ato ang karusa, no? Kita sa San Rosario, maghugup ta didto. Kuyog ta sa atong karusa, labi na atong mga covenanted groups, labi na atong mga Marian movement sa parokya, atong ubanan, no? Atong youth sa parokya, labi na gyud ang nangulo niini kani siya nga para sa mahal nga Birhen Maria, ang Children of Mary, no? So ato ana sila nga duyugan. September 7 na siya. Sa September 8, it's a Monday. Ang atong schedule sa mga misa, kanabit ang atong regular days nga schedule, mo'y atong sundon sa buntag. Kay sa buntag, sa among kasinatian, mga pari, di pa man iana kayo ang bulto sa mga tao. Ang among gikalabalakan, ang kaning hapon. Kaya ang hapon, adto naman na manimbahay. Muna nga, sa morning, ang atong regular weekday masses, no? Kamo makatamod naman mga anak kay naman day schedule. Sa hapon, gikan sa 12:15 hantod na sa hapon, ang Sunday schedule atong sundon. Kay medyo para taas-taas ang schedule sa misa, kay daghan naman kay ng tao, no? So, ay kalibog ha. Sa half sa day, morning, ang weekday nga schedule, kanabit ang magsugod sa alas 6, then 6:45, kana siya. Sa hapon, Sunday schedule. So, mahibawan na ninyo kay sayo man nato gi-announce. Adunay atong kaigsunan pundok taw Goodness of God nga naipegayon og charity event. Kanila is surgical operation para sa mata sama sa katarak ug uban pa. Apan dili dinhi sa atong parokya adto sa Pardo nga parokya. So kun para sa mga interesado, kana may gamay nga bayranan. Gamay ra, kay mahal biya kay ni siya. Gani na nay amount kay lang gi-raise, 5,000. Nya, mao na tanan. No? Aron mo mapa magiyahan, duula lang ang opisina. O dili, duula si Michael. Kanabit ang table sa kilid para malista mo kung kanusa. No, naaman sila ron naaman diha. Kaya aron ato ang ma-submit na ng pangalan sa mga interesado. No? So, para ni sa kanang mata. Basig sa umaabot, makapahigayon po taan na diri sa itong parokya, sa pagkakaroon, wala pa. No? So, importante, natay meeting. Mao ni ang among first official meeting nga among mahimamat ang mga officers, labi na sa mga covenanted groups, sa mga ministries sa parokya. Siguro ang uban ninyo karon diha na nimba, basig mo kadawat sa pahibalo, karon na ning gabi at 7:30. Ministries,
head sa ministries, covenanted groups, mga opisyalis. Apan kung kamo dili mo opisyal, apan para ninyo ganahan mong mo appeal baka kay na mo pangutana, welcome ra gyud, no? Dili mo na mo ingnon nga wa kay labot kay wa pa mo ka ma-elect, dili, no? So pwede ra, no? Alas 7:30 karong gabi kay para sa umaabot mo ni among official nga meeting nila kay para sa atong plano para sa parokya. Ug akong i-appeal ay mo kahibulong, no? Nga kami nga bago pa mga pari ang mga kanabitang elected positions ato sang gipadaplin kay election man na niya wa pa may kaila, no? Wa pa ta kaila. So sama sa kanang PPC, no? Parish Pastoral Council, sama sa Finance Council. So ato sana siyang gani ang mga tao nga naa diha sakop ra man pod sa mga covenanted groups. So munang mo appeal kita sa meeting. Kaya atong ila-ilahaw ng usag-usa. Usa ta mo tukod sa mga ad hoc committees or dagko nga committees. Sabta ninyo, no? Kay siguro kamo dugay na mo, no? Kaila na mo susag-usa. Kami wa man. So we need to know you better para atong mas mapadagan ning parokya nga kanabitang smooth. So magtinabangay ta ha. Magtinabangay ta ning inahanglan gyud sa inyong tabang. Kay samo pang gikaingon ako sa akong homily, amo ganing pagtultol kung asa ang Santo Rosario. Amo pa man gining ingnon pangitaan na ng pusikat ang unahan na Santo Rosario, no? Ana, lisod pa mi oy. Nanginahanglan mi sa inyong tabang ha. Tabangi mi ha. So kana lang una sa pipila ka pahibalo, sa duhang pahibalo tan-awan ninyo ang kanabitaw atong social media page na diha ang hanay. Hapit ako malimti. Ang ato ding misa sa sementeryo naman tayo alas 10 sa Lunes, alas 10 sa buntag. Na naputi anticipated mass Sabado 4:45. Kaya amo nang gituyo among kasabutan kay lagi kung Lunes tigtrabaho man. Sabado at least na mo higayon makabisita, makahalad pa misa, makasimba pod adto sa Caritas Cemetery. 4:45 sa hapon anticipated Sunday mass. So para makahigayon mong adto gyud, no? Kay kani katabi ta usahay igor ta magpamisa idi sa papel niya wa ta kasimba. Ang papel ang nisimba. Ya pagkabitan natong dagkots kandila nga tag 5. Atong larak pagampo, atong simbahan gyud. Kung di mo kaadto sa misa, pwede ra man gud mo magpamisa, nya mo simba mo arriba dinhi or sa asang simbahan. Kamo natong halad pagampo, no? Simbahan nato. Unya atong gipunuan ang atong Sabado kay na atong Caritas nga activity. Pila na ni ka Sabado. Ang mga bata diha daghang kay bata sa sa Carita. Unya araw mo aturo ba na usahay atong awayon. Atong buyagon ba nga hilabti ng kandila wa pa maupos. Unya ug ato pa yung masakpan kasab-an. Kami nagsabot mi di na mo kasab-an amo amiguhon. Muna pila ni ka Sabado nga didto may among pakanon, gahapon among gipatupihan. Pare-parehan sila gitsura ng mga ulo dito. No, mga bata, mga 96 of them. Patupihan na mo. Next week, dental na pod. Tanawa. Sayon ra pagtudlo sa bata kasi imong awayon. Imo silang ignon nga, ayaw mo panguha ng kandila nga wa maupos ha? Di mo tuo sila, kay inamigo man. How can you tell the children the place is sacred? Cemetery is sacred. Yang ilang kasinatian, kabuti ug batasan ani nila no? Sagrado, so pagkasagrado na, no? So ato siguro nang tanaw, no? So ganina misa nako mao gyud ako ning gisulti na mga nidool nga pader pwede kami mo pledge sa pagkaon sunod Sabado. Na pagkadiniingon, pader among palitag mga t-shirt ang mga bata kanindot akong giingnan pwede apilon ming mga pari, no? Wala siya apil pa man pari So kung ganahan mo pwede gyud mo kuyog na mo, no? Kita mo sa mga bata. Or kon mo pledge lang mo ginagmay, mga 5 kasakong bugas ba, okay ra jud kayo, di may makuha na, no? Duula lang gyapon may na diha, na table diha, mga ato man ang pamisa para di na mo maglisod dito naog sagdanan. Pwede mo ana mo pamisa para sa pamisa. Or maingon mo pledge mo donate mo sa tong charity nga activity. Gituyo na mo na nga ay mo tunol-tunol na mo naagi dito kay aron maresibuan. Kay basin yag mo ingon mo nga asan mo to among donation? Murag naarag yung father kay nanambok man. Wala, madahan, mapasangin na niya may nga.
Kami nagkauna na inyong amo dyan ang ipagunit sa lain para mo i-report ninyo ha. So, mao na siya. Lain naman putong wali, itaas na kayo. So palihog manindog. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Tapos sa Santos nga Misa, dauntang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ipakita ang Diyos sa iyang gahom, kung ilalo sa balaang kapit. Himaya, himaya, sa hari sa katuran. O ang katawan niya iya sa Diyos, makusgalon kagagawa.